Santo. Amen. O Diyos nga balaan, ikaw magapanalangin, hindi na panimalay Ginoo, hindi gawas, hindi nga balay, dahil mong protection o dahil mong grasya, mo'y magatabon kanila sa matagusang nga mosulod niini. O dahil mo ang ugma Ginoo, mo'y magapataliwala kanila. Sa ngalan samahan sa anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ilang kabupat ko rin. O Diyos nga gamahanan, ikaw Ginoo ang maoy amo ang Diyos na ginasimba ug magapuyo ni ining mga kwarto Ginoo. Bless ang matagusang nga mosulod niini. Protection ni sila Ginoo ug ang kalipay mo'y imo ang ipadalhan diha kanila ug ang imong kahayag Ginoo. Mao gayud ang magapuyo diha silang kasing-kasing ug hunahuna. Sa ngalan samahan sa anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Dinadedikar namo kining mga kwarto sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Dito sa kusina. Hinugdan sa tanang grasya ug pagkaon Ginoo. Ikaw ang mong gipasalamatan. Niini nga dapit o Diyos, ikaw mo'y magapuyo, magapanalangin sa tanan nga mupasilong ini nga kusina, mukaon. Mabusog sila Ginoo pinari. Habang amo kining didikar kining nga kusina, diha mong atubangan. Ang imong balaang Espiritu magapuyo diri nga kita. Nagi sa pangalan samahan sa anak Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Dinadidikar nato kini nga dapit kini nga kusina sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ngini nga dapit Ginoo ang imong presensya magapuyo ug magatabon sa matagusa. Kining CR dalikan ugasanan ug pundohanan sa mga gamit Ginoo sa kusina. Padayon nimong panalanginan kini nga dapit ug ikaw o Dios among gituuhan nga mooy magaprotekta sa matagusa nga mosulod nining dapita. Ug ang imong presensya Ginoo magahatag og kalipay ug maga-comfort usab sa tanan nga